Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, DD, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ay inyong amigong higala, Father Mark Julius Casabas Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikaduhang Domingo sa Adbyento, Disyembre 9, 2025. Ang ebanghelyo natong pagabasahon ug pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong nahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya usa sa iyang mga kagatos ka karnero. Iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam og manibsib didto sa bungtod og mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inig kakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneruha sa kasimag-siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisan usa niining mga gagmayng bata. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, tuguti ako ninyo sa paghatag ug ako ang pag-greetings ug pagtimbaya sa kapistahan nato kagahapon dinhi sa Immaculada Concepcion Cathedral nga diin ang ato ang Santos nga Misa gipanguluhan sa ato ang mahal na Arsobispo sa may alas 9 sa buntag o giubanan sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis ug mga pipila ka mga pari nga gikan sa laing mga dioceses. Salamat kayo sa mga benefactors, friends nga nahimong mabulokon ug mahinungdanon ang atong piyesta tungod sa inyong paghatag og suporta emosyonal, physical, na tabang o pinansyal ug labi na gayud na nahimong malampuson kini kay tungod pud sa inyong pagpresentar ninyo sa inyong kaugalingon. Ug mapasalamaton ako sa mga tanang mga nahimong sponsors sa ato ang Novena Masses nga nahimong mas nga bitawng energetic and nahimong nga bitawng sadya tungod usab sa mga pipila ka mga eskwelahan, mga institusyon nga minghatag ug mipaambit sa ilang mga talento na every after the mass gawas nga na snacks nga gihatag mo presentar pagud sila ug mo pasundayag sila to entertain the people of God. Salamat kayo usab sa mga pipila mga individual nga mipaambit sa ilang grasya nga nahimong mas kana bitawng meaningful o kanang bibo ang maong piyesta sa Immaculada Concepcion diri sa Metropolitan Cathedral, Osamis City. Salamat kayo sa tanang mga nahimong parte, sa mga naghago, sa ato ang mga behind the scene, ato ang mga madre diri sa si Sister Harriet, uban sa mga kauban diya sa opisina, si Ate Shelo, si Nunoy, ang atong kusinera, si Ate Cindy, si Marian, ug uban sa iyahang mga kauban diya sa kusina, sa atong mga maintenance o convent boy, o daghang salamat. Salamat usab sa akong mga kaubang kaparian nga kanunay nga nag-abag ug nagsuporta kanato labi na sa ato ang parish rector Father Lani Serino ug si Father Mario Magcanap ug si Father Jeffrey Oracion. Daghang salamat kayo sa ato ang mga nahimong parte ug nahimong tipik ug kabahin nga nahimong meaningful ug nahimong bibo ang ato ang pista sa Immaculada Concepcion. So mga igsoon ko ni Kristo, ako ang pagtimbaya usab sa kapistahan atong miaging Lunes dito sa Immaculate Concepcion sa baryo o sa kaparokya nga medyo bukid-bukid yun, no? Na ang ato ang kura paroko dadto na si Father Elmo Melo. Father Elmo, congratulations and happy pista diha kanimo. O ginaot pa unta as you celebrate the Feast of the Immaculate Conception, you enjoy the day and uban sa imong mga parokyano diha, Viva Maria, Viva Jesus. Muni kita karon sa itong ebanghelyo mga igsoon ko ni Kristo. As we are now in this, the second Sunday of Advent,
Nindot kayo ang gipahinumdum ni Jesus nato na ihabit tawong gipakita ka nato that each one of us is special. Each one of us is priceless and unique in the eyes of God. Kay kung lantawon manggod nato ang mga tao na matawag nato og liability, how do we see them? How do we treat them? How do we handle them? 'Di ba? Most of the time, kung natay kauban diya sa balay, natay kauban diya sa trabaho, natay kauban diya sa ato ang mga sa usa ka teammate nato na matawag nato og the weakest point, kanang wala bitaw nindot na niambag sa balay, wala nindot nga niambag diya sa atong trabahoanan, wala nindot na niambag diha sa ato ang kuan sa ato ang community. We see them as liability. Kanang matawag bitaw nato nga tangaon, matawag nato nga kanang clumsy, matawag nato nga hina. Di ba? Kanang wala bitaw ang iyang nahatag ra gyud nga bitaw pabigat ra gyud siya ba ang lantaw nato niya. Pero in our gospel today, we are reminded na dili na God will treat you, God will tagaan kanyang pagtagad according sa imuhang kapasidad. Dili ka i-condemn sa Ginoo, dili ka i-reject sa Ginoo, dili ka ni i-demand kung unsa ang imuhang pagkaikaw. Dili bitaw ingon nga mao ni standard sa Ginoo, kita mo'y moapas niya kung unsa ang iyahang mga strength and unsa iyahang mga nindot na mga hiyas, kundi ang Ginoo mooy ming adto kanato, mooy ming reach out kanato ug mooy ming bisita kanato. Ug mao kana ang paran nako mo'y hinundan nga ngano gipakatawo ang bugtong anak sa ato ang Ginoo nga mooy nagluwas kanato from the slavery of sin, our Lord Jesus Christ. Mao ni hinundan mga igsoon. Nagipakita bitaw sa Ginoo kanato na bisan unsa man ta, bisan kinsa man ta, kita importante sa mata sa Ginoo. Mao na nga kang kani nga panglantaw na gipakita sa Dios kanato, isip mga pinanggang anak sa Dios, at waon tang sination nga kita wala tanya gilantaw nga kana bitawng importante ta tungod kay naa ta aning abilidad, importante ta kay nuod nata inani nga hiyas, tungod kay dato ta, gwapo ta, importante ta tungod kay naatay mga talento nga extraordinary, nahimo tang importante, nahimo tang valuable because we are the sons and daughter of God. Let us try to imitate that kind of mentality in looking others, my dear brothers and sisters in Christ. We look at others not because of what they have. We look at others for who they are. That they are the son and daughters of God. Kana bitong dili bitaw ta mulantaw sa value sa usa ka tawo tungod kay unsay anaa kaniya. Kun dili gilantaw nato ang value sa usa ka tawo kung kinsa siya sa iyang pagkasya. Ang dignidad sa usa ka tawo dili moubos bisan pa man og siya dili dato. Ang dignidad sa tawo dili mahimong less important tungod kay siya pobre. Ang dignidad sa tawo dili siya ingon nga mo kanaog tungod kay siya wala nakahuman og eskwela, tungod siya kay yagit, tungod kay siya dili ina nakaapiling sa mata sa tao, kundi ang value sa tao, ang dignidad sa tao nagpabilin nga kumpleto 100% tungod kay siya binuhat og anak man sa Dios. Inana unta atong panglantaw mga igsoon. In our gospel today, ang usa ka gatos ka karnero, ang usa ka buok nga matawag nato nga liability nga pwede ra man unta nga bihaan na lang sa shepherd. Pwede naman unta ingon nga sige na lang to. I have the 99. Ngano pangitaon mo to nako nga kato siya nga liability man to, pabigat man to siya sa grupo. Pero look at what the shepherds did. Gibiyaan niya ang 99 kay kamo okay man mo, mas katong nawala nga karnero, mao to ang dapat pangitaon. Ninduta kay anino nga kinaiya mga igsoon, kabalo mo mga igsoon,
kanibiya nga kinaiya, in modesty aside, sa dili pod ingon nga kanang magpaingon ta og manghinambog, no? Nabati na ko ni sa muang shepherd diri sa Archdiocese sa Osamis. Walay lain ko ni atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin. Nakanabitang iyang simple nga pagpangita sa iyang mga pari sa mga panahon nga naami gathering, naami mga panagtapok, nga pangitaon to niya yung katong wala. Wala bitaw, ikaw nga gipangita, mabati ni mo bitaw nga you are that valuable, you are that important, nga bisan pa man o kanang pwede raman ang usa ka occasion, ang usa ka event, madayon bisag wala ka. Pero the moment nga gipangita ka, ikaw di ay importante sa maong panagtapok. Bisan pa o ganang wala unta kay maitampo, wala kay ingon na matawag nga important nga papel sa maong panagtapok, pero the moment nga gipangita ka, makita nimo nga you are valuable. Salamat kay Archbishop sa imong pagtudlo na mo ana, nga imo haming gitudloan nga kini usab ang amo ang buhaton sa amo ang mga parokyano. Nga ang amo ang mga parokyano makitaon namo not because dako ang ilang gihalad sa parokya, not because dako sila og papel diri sa parokya, not because naa sila dakong mga naiambag sa parokya. Pangitaon namo sila bisan pa kung kinsa ug unsa silang estado sa kinabuhi, tungod kay sila anak man sa Dios ug sila nahimo mang part sa among responsibilidad isip mga karnero nga angay namong giyahan. Kaming mga shepherd diri sa parokya, kini dako kining pahimangno kanato na kining atong mga parokyano, kaming mga shepherd usab nga naay dakong kasing-kasing sa pagpangita sa mga parokyanong nawala, sa mga parokyanong nabugnaw na ang pagtuo, sa mga parokyanong nawad-an na og gana sa pagsimba, sa mga parokyanong usahay nalibog na sa ilahang kinabuhi. Instead nga pasagdaan lang sila, instead na i-reject lang sila, instead na i-undermine lang sila, it is our extra effort, it is our extra energy and extra mile na buhato namo in our humble and limited capacity nga unsaon namo pagpabati kanila nga ana aming mga pastor, ana aming mga shepherd nga andam nga makipagstorya, andam na mo dunol sa amo ang kamot og andam nga muhupay sa ilahang mga kalisod na ug kalisdanan nga gipangdaladala sa kinabuhi. It is more easier said than done. Dali ra ka na siya istoryahon. Pero the moment kinanata sa actual, lisod bi ni mga igsuon. Kaya nga naman, kana bitawng pagbisita nimo sa mga balay, pag-adto nimo sa ilang mga lugar, takes time. You need to go out from our comfort zone. Dili-dali. Ang usa ka shepherd, ang usa ka pari, nga mangita sa mga tao o mga membro sa iyang simbahan nga nangawala. Dili inana kadali. Nga naman, tao ra pud ta. Tao ra pud napod may mga personal na pangailangan, napod may mga personal needs. And that personal needs, usahay isakripisyo namo aron lamang nga mahatag namo ang pangailangan sa mga parokyano. Mao na nga hinaot pa unta nga sama sa gihimo sa shepherd, andam kitang mosakripisyo. In the season of Advent, mao kini ang gitudlo kanato mga igsoon na hinaot pa unta nga ipabati nato sa matag usa that they are valuable, they are priceless, and they are important not because of what they have, but they are important of who they are, that they are the sons and daughter of God. Nga igsoon ko na ni Kristo, hinaot pa unta sa mga igsoon natong gidilian na sa uban, sa mga igsoon natong minsurrender na ang uban tungod sa ilang pagkagahi og ulo, tungod sa ilang pagka-liability, dili unta tamusoon nila nga basta-basta na lang mubiya o pasagdaan ang mga igsoon natong mga nangawala. Instead, like the good shepherd, pangitaon, adtuon, bisitahon ang mga igsoon natong mga nangailangan kanato. Mga igsoon ko na ni Kristo, atong pagtimbaya o atong paghatag o ganang greetings sa ato ang mga kaigsuonan diya sa Mars MC nga
magkasaulog kita sa ato ang 9 days novena sa pagpangandam nato sa ato ang pagkatao sa atong manunubos na Jesucristo. No, magsugod karong December 16 to 24 na sa tanang natong mga pasyente, mga watcher, ato ang mga staff diha sa Mars MC, natay mga schedule na angay nato nga pahinumduman nga hinaot pa unta nga mosanong mo sa maong panawagan. Dayon akong pagtimbaya usab sa ato ang mga kaigsuonan nga naminaw karon diha sa Katadman, Main and Katadman Branch, Mercury. Dahil sa ato ang mga kaigsuonan ng mga teacher diya sa Pulot o sa tanang mga parokyano o mga katawhan sa Dios nga naminaw karon diya sa nang tagsatagsa ka mga workplace o silang mga balay, maayong buntag o God bless kanyang tanan. Mga igsuon akong pagtimbaya usab sa ato ang mga kaigsuonan nga kanunay naghatag sila hang tabang og suporta. Tita Pat Rojas and family, Tita Barira, daghang salamat sa imong makanunayon kayo nga pagtabang o pagsuporta. Atilay, o sa ato ang mga kaigsuunan na kanunay na naghatag og pag-ampo kanato. Hinaot po unta sa tanang mga igsuon nato nga kanunay nga naminaw, write down your comments and feedbacks so that next sa atong pamalandong atong ma-acknowledge ug ma-recognize. Mga igsuon, di na lang kukutob, ayaw ka kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa timbunga, muhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan atong nadungog og gipamalandungan, makahatag kanato og kinabuhing way katapusan nga maoy gipangandoy nato isip mga binunyagan. Igsuon ug man usab uban sa pangama sa atong mahal nga Birhen na si Santa Maria na atong gitawag dinhi sa misa-misnon og Birhen sa Kuta, ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless katong tanan.